Gituohang gigamit sa pipila ka mga online gaming platforms ang pag-target o pagmanipula sa mga vulnerable nga kabataan. Pinaagi ka na sa cyber grooming nga matod pa sa cybersecurity expert nga si Angel Redoble. Matod ni Redoble, mahimong magsilbi nga discovery platform ang pipila ka online gaming platforms alang sa mga threat actors aron na mailhan og mapili ang ilahang mga target. Gipasiog niya nga sa pag-imbestiga sa mga insidente sa school violence, angay susihon na dili lamang ang tradisyonal nga aspeto sa krimen, kundi apil usab ang posible nga online grooming, radicalization. Kini humay na sa Agosto 18 nga eskwela shooting sa Ateneo de Zamboanga University diin o sa ka estudyante ang gingong nagmasila sa iyahang kauban sa eskwelahan og dayong nagkutlo sa iyahang kinabuhi. Padayon man nga gisusi sa mga otoridad ang online activity o gaming history sa suspect aron matino ang posible nga motibo og impluwensya sa naasoy nga insidente. Laki pang posibilidad nga adunay online groomer nga naka-impluwensya kaniya. Gipasabot ni Redoble nga kasagaran magsugod ang cyber grooming sa pakighigala aron makuha ang pagsalig sa mga minor de edad. Sa ulahi, mahimo kining gamiton ang ilahang personal og sensitibo nga impormasyon alang sa blackmail. Padayon usab ang panawagan alang sa mas ligon og digital safety education alang sa mga ginikanan, kabataan ug komunidad. End-to-end nga analysis, analyze the value chain from the start to the end. Remember, the grooming is done using communication. First, communication sa online gaming platform. Next, communication using mga chat platform. That's how the grooming is being done, and that's how students are groomed. So, ang common denominator itong communication na to is internet and gadget. And di naman natin pwedeng sabihin na i-block lahat. So, kailangan may data ka. Ang nahimong pamahayag ni cybersecurity expert nga si Angel Redoble.